Bidag yung kiningo sa estudyante, kinsa nakahuman siyang pag-eskwela, isip usa ka scholar o service crew sa usa ka fast food chain. O dili lang diploma ang iyang makuha, kay mo graduate siyang with flying colors pa. Atong sayra ang iyang karampusan, pinanagin mo ang report. Nakadani sa among pagtagad sa social media, kining litrato nga gipost sa usa ka Cherry May Toledo, estudyante sa University of San Jose Recoletos. Sukwahi sa uban nga mga nagpost o graduation pictures, ang iyang uniforme isip service crew sa usa ka fast food chain, ang iya na hinuong gisulob. Amo dayong giadto si Cherry, ug amo siyang naabtan nga nangandam na alang sa iyang ring hop ceremony. Dito gisaysay sa dalaga nga mo graduate siya karong Marso 30 sa kursong BS Psychology isip Magna Cum Laude. Excited na ang dalaga kay karong Sabado, formal na gyud niyang makuha ang iyang diploma. Labaw sa tanan ang iyang medalya. Moto akong giyus ang valedictorian nga scholarship. And by second sem, sa first year na ako kay nakakuan mako sa cut-off nga 1.1 man to kong average. So, still, scholar lang yapon ko 100% sa tuition. By the second year, kay I applied again. Apan likod sa maong matamis nga kalampusan, mao ang di usab lalim nga mga naagian ni Cherry. I find ways para mas makontinue yapon ko sa pag-study kay sa boarding house and daily living nga kanang kanon ako kay wala may labot sa scholarship. Bata pa lang siya, nagbuwag na ang iyang mga ginikanan ug karon aduna nay tagsa-tagsa ka pamilya. Apan mapasalamaton gihapon si Cherry kay gipangga ug giabagan siya sa iyang apuhan ug ubang kaparyentihan. So ang nag-raise na ako kay akong lola and muhelp ra ako mga relatives, aunties and uncle sa kanang pang-school, pang-bound. Aron makatabang ug magaan-gaan ang problemang pinansyal, dito nauna-unaan niya nga magtrabaho isip usa ka service crew. Of course, kuan jud lack jud kog sleep. There are times na makatug ko sa klase. At first, kaya mga teachers kay nahibong kay murag ni slack off akong performance. Lisod jud siya i-balance kay like magklase ko, like 1 hour akong vacant, magdali-dali kong kaon, dagan na sa akong OJT. Apan bisan pa man og working student siya, consistent si Cherry nga naa sa dean's list sud sa 8 ka semesters. Student leader sab siya og aktibo pa sa mga extracurricular activities sa eskwelahan. Ang iyang amiga, proud usab kaayo sa iyang nakabot. Si Cherry jud kay amazing lang kayo how she can juggle everything, ang academics, ang iyang mga friends, ang iyang work, ang iyang intern, and everything she does kay murag mo excel jud gani siya. So murag amazing jud kay Cherry for me and happy kay ko sa iyang achievement. Plano ni Cherry nga makakuha sa iyang lisensya isip usa ka psychometrician ug kini ang iyang tambag sa mga estudyante nga pareho kaniya. I hope this will serve as an inspiration to other working scholars, part-timers, and organization leaders na kaya ra jud na ninyo tanan as long as you put your eye on the goal and of course have the support from other people kay dili man yun ani mo kaya ra sad alone. Uban ni Lian Singkulan og Jovel Obiso, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.